pero amo kalmahay. Dili may gusto gubot, gusto na mo sinatanay. O kung sinaani mo dapat maginatagay. Dili nato ipauso ang mag-iya-iyahay. Dapat magtinabangay aron hapita kanunay. Likay sa mga away, gubot tugon sa pa. Dapat magminahalay, dasa usak-usa. Ilabay na to ang mga bati na istorya. Tuloy silas maayo, dili ta maginara. Kay bati kaayo nang magsigi gara-gara. Walay mo tabang nimo og sige kaging ana. Wala kay mapala sa imong paginara. Ipuyo ang imong baba nga sige og pataka. Og imo nang ipadayon magmahira guro ka. Diyan ka nang tabay sa mga gusto gubot. Ato na lang pasagdan ng mga tao ay bot. Ang botaway nga dagoy bot, abala sila. Kalma lang mi diri ang mga part ug mga bay. Dili mi gusto gubot, gusto na mo sinabtanay. Way gerang mahitabo og dapat magminahalay. Paduol ta sa Ginoo ug palayo sa panuway. Kalma lang mi diri ang mga part ug mga bay. Dili mi gusto gubot, gusto na mo sinabtanay. Way gerang mahitabo og dapat magminahalay. Paduol ta sa Ginoo ug palayo sa panuway. Chill ra ang vibe, palayo ra tas kubot. Ayaw padas kalagot para ranas way buot. Ayaw sayangi mga bayang kinabuhi nga gihatag. Pabilintang maayo pasagdang mga nibabag. Okay ra manggid nga patumbata og mapildi. Dili jud nato malikayan ang ingana nga klase. Ang importante ipadayos pag-abante. Ayaw lang pagpadala sa ilaha nga mga sulti. Kurso og pugi ang nindot nga paagi sa karon nga panahon nga grabe jud ka komedyante. Relax lang pare, ipaagi lang og misi ang tanang mga kasakit sa imuhang kinabuhi. Kalma lang ta, ang lihok ay pinaluki. Pinakalma ra nga klase para di ta maapliki. Way imposible, ayaw og paarkansi. Pagsuway ra ni tanan, maong imong utong kalmahi. Kalma lang mi diri ang mga part ug mga bay. Dili mi gusto gubot, gusto na mo sinabtanay. Way gerang mahitabo og dapat maghina